Maadjong adlaw ni jong tanan ika-59 katuig karon nga anniversary sa kasal ni nanay ug ni tatay. So unsa may buhaton ni Purami? Muuli ko karon sa family house guys, magdako og cake. Palit na laman siguro kog sudan guys kanang naay. Litsong manok na raman kay mo ray madali-dali. Sa kay murag daghay hinog gagang passion. Uy, what's up? Na nangatagak na lagi ang passion fruit, manawa. Mahaglak mo musuot dari dagnay manuhak. Dia. Pink ni si Ja, ya. Para to. Naghinog na, jagaban to nangatagak na lagi sa ubos. Di ninyo makitaan ka adyo kay garabi manggong labong nga ubos. Ay, sa matang cake gani, wa may lain choco drip na laman eh. Choco drip. Happy. Grabe, 59th wedding anniversary. Di tanan makaabot og ingana kay uban mag-divorce na, madugay way divorce sa Pilipinas. Kung napa siguro divorce sa Pilipinas, bawal magag napa pay mudugay gana kana, naadto siguro mudugay gana pero tagsara. Kung napay divorce dire kay gamay bikil, buwag man jud. Thank you. Teresa day. Na makay luto, marang maghilaw-hilaw pa. Tita. Hilaw pa? Anja. Pila ko na ka minutes? Pila ka minuto na? Jis. Wala lain. Wad nga lami-lami. Palit na lang tagsudan na to sila. Nga, daghan pa'y putahi. Yes, no, buutan, sa bata. Ikaw, lula na pod. Grabe ng iro Happy adyan. anniversary ninyo tay. Kamoy mo happy adyan na naman. Di, kamo man kay happy anniversary man mo kay 59 years na. Mga bata, nga buhit, may buhit pa Oo. ng tanan. Happy, jud mi kaadyo. Oh, asan ko na dalton tay kini una na. Bliss lula. Sabig Mickey Mouse. Bliss lang. Hilak ako kang mama tapos. Nay, happy anniversary. Doon. Hilak de ay. Ganun hilak man. Nanay ga, kaingan kag nakalimot ko? Di ba ko makalimot? Nanay, hilak makahilak ko kog apil nay. Adto to hilak-hilak nay kay apil to kog hilak nay. Luto makukuan. Unsa man naghanda ray pagka? Bihan gamay ka adto dito. Kaya ko ba? Di mo ko dang pansit pa eh. Nagda ko pansit, nay dagang sudan ang gida. Hilak na nay. Adto hilak-hilak nay. Oh, salamat sa Ako ra man dai sa lagi na. Oh, malikan lang ko sa ari. Mo din hilak ka. Kagbilaran. Kay nay ben. Kamera man kasi mo ni ka birthday mo pong nini ron. Ay, madugan ni kay na ako nay. Kagabi. Aron di ka mamingaw ni mo din hilak si nanay kaysa 15 ka anak. Huy, agi ka 15 ra may na present. Ha? Magkuasa ko na ang mga sudanay. Be, abe. Palikos bata biha kay maghukad ko sa lamisa be. Tsa, putan tiaw inahan. Tiaw bagadad og di inahanaon. Bahala og hang mga trabaho dato daghan ang gitambak para lang makauli ko. Nalipay doy lang pus nanay kay ga pansit-pansit man day pud siya. Abi kanay kaingan jud kanay guanay mo anhinay. Wa ka magdahom nga makahanahuna mi. Tiaw bagi makahanahuna. Nakakita ka sang post nga ningan ko og happy anniversary. Ako na rin bata ray Kuya, buwan. Ay, natudingatan ko. Yan ay mga sudan. Nakay kuan nay kanang tapara nay kutsilyo. Kaya niwaon ring nay pork chop. Di baka. Kita tayong gipalitag baka kay nahan sa tayong baka. Sinanay di nanay muka og baka pareho mi. Na ako giliwatan. Nades manang. Aw maju. Dito tanay baka. Ay munggos. Sa kadiha. Wa pa na maluto na munggos. Ano? Bidaan na ka. Anja datay puso sa saging. Nagnay di ganahag karni o magutan. May munggos. Naday pansit daghan ning pansit.
mi. Madyo ganig litson kayo panaluto. Kay wa way lamig litson kay sarapan. Gamahal. Daghan na ning ang jud an hinuon daghan na putahi. Adto man sa among palitanan. Napay pansit. Gatay atong lumpia. Pag inita pag uning lumpia kay mao pag uni pagkuhan. Kaon. Lumpia. May nanawag ni mo na eh. Ang tao yan si Dino, ha? Ano, nanawag na ni Kuhan, chocolate. Diyan na, diyan na. Diyan na kayo, magdungan na pangangon. Ha? Pinapali, habang tos pura may niya. Nagahilak sa post, Hihilak si nanay. Hihilak. Ako may ramandari. Kung sa tiali ka na ibin. Hihilak guys nanay, kaya bigay mo anhi. Kaya bigay mo anhi, yung mga orang hilak na dyan. Hiwa mabiho, ano pinaka? Ha? Daw ka nas tatayan, kaya maniuto na ta. Ha? Tag na, lagi na he. Mang dapat dyan uli, dyan ko kay. Dyan magsilbig di mo uli. Nawas daton kay arang bisiha, basta mo anhin na dari, arang bisiha na tanan, di na mamansin, kaya sige ra nag... Kuan, sige ra nag... Diwa. Kumari may happy ka may tibuwang mo. Happy gihapon, kaya na nagmahal. Sige lagi, dua-duas mga duwaan, na may mga duwaan. Unsa ter? Ano sili na to? Ha? Unsa tay, sa buta pa ka? Ha? Aw sawa pa ka na buta? Ang kwarta mo gulitan, katiglibo. Mora din kinadakaan sa tanan. Diyan na buta hinon, panalangin na noon. No, lagi kanyang po ng Ginoo lagi nga si kong katunong. Di tay, mong gipanalangin na nakatay kang ano, hang tubag. Wa naman ka na maji. Ado, kaya naman. Mo siguro tong wa kay kwarta kay mong ihatag si mong baji. Uy, ano si Ginoo, hindi ko manghatag ang kwarta baji. Sila ni hatag nimo. Haram. Sana all nga na dyan ang mga gwapo. Oh. Gwapo man, sana all. Bitaw tay pagkaan na tay. Oo. Nga na pod, mamakas na pod. Nga hibong, nagdayet man kaha. Amay yung pakas. Nakatimaha na ganis baka oh, namakas umora. Taw na nang kay ning palit ra man kog luto daan. Para Sa mas. man eh? Dahil mo? Nagpidyang malagi ka nang. Ako sa amin. Buang na. Hindi ko kita. Ako sa amin. Tiaw nan sana, mura day pag tatay. Happy anniversary tayo. Panabuta barbuta. Buta na pus manang tay ka nagpidyang naman. Happy na kundaan. Nagpidyang na pug ka. Hindi ko kita ko sa amin na. Hindi ko maglaro. Samurai happy. Sinagap ra man kuno ka nang. Pero ito kaya na kung kumiyong. Sinagap ra man ka. Saan ako? Na, si Malong day nang, dari na minuto na ta. Dahil ito na. Unsa may mo kaingan day nga anniversary mo rong na nagtatay. Bukan sana di. Ampo ta dali na di ka mag-ampo sa kadi. Yung na nato pray na, pray. Pray your hand. Okay, pray. Kami nagpasalamat Lord sa ika-59 anniversary ni mo nagtatay Ginoo. Salamat Lord sa iyong katuigan nila Ginoo sa ilahang panag-uban Ginoo. Tama ta, ito. Grabe hugason. Daghan hugason di panagsara gid ko makahugas na ning labaguha. Macho gitong tubig na kay wala mo undang nay. Damay ko na rin ay pagkaon sa ilong. Kaya Ang-iro na ikaw na matuwa ito kay ito ang dami-dami. Take me back to California. I wanna go back to 2018. Manghugas ako kaya dagang hugasan. Anja na man na may pangana nahipos naglamis na hinlo kog ng ginagmay. Salamat ka Jo sa imong pagbisita dari. Balay. Di man naingag ko anay, di man naingag ka pasalamat kay obligasyon man na sa anak nga muli. Salamat nga po. Mga grasya. Nga dali.
Ang Ginoo katag sa grasya. Siya gitagaan day pug kung nanay guys, oh. Ara dinis nanay do gahinan pa jud sa kapo. na lagi. Agkatong des niagi ba danay kay wala na hurot. Upat mo tamagada na tulo ang gihatag ni mama usa dada na duha. Ako sa nakaliptan na strip na ito Kani kay nangada kon man ni nang lutak daghan nang lutak man kay wa makit iba nang Kani sa lutak na. dako ni pero labo. Ang labo. Mama daw asa do. Nay 59 years naman gud mo tatay no, grabe dugay na gud mo gado. Nay ug napay divorce sa una nay. Natig-divorce ka kang tatay? Mali. Kay binangga ka. Di jud kay di lalim ni nga na mag-divorce. Okay ka pa, sa opinion no nay, mo okay kas divorce di. Di ko. Di ka? Ja, namang nay time sa indong panagubang tatay nga ganahan na ka nga magbuwag ka na ba ta Ariston? Nga na. Sa una kas Sa bata-bata pa. Masarap to kagayon nga. Nga nakasas tatay bongga. Oo, katulad sa Nay, giun sa man nimo pagpasaylo nay. Si tatay nay. Mado nay kay di mo balik sa imo na kay mag-away mo gutro, di ba? Mobalik naman pud kapungot. Nga Di na. man lahi man ko. Imo na lamang i-blit go. Wa ka jud mawa na lang kaon na. Mga dun liwat ko nimo na ako nagali man magsilbi nay. Liwat kong tatay. Liwat ka na sa tuntud. Kay inikuha ni nga na kitay nakoy kapugtan. Okay na, gipasaylo na. Ining sunod away, balik na pud. Yan na. Balik na pud. Aw di bisan man tanan nga ginada. Wa na biya ginoo na sa udang tanan ni naman. Nabilib jud ko nimo nay bro. Ana ko nakuha nga part nga na nay nga gamay. Gamay ra, di jud para sa imo kay na pa man jay hang kuan, murag lami pa man jay pang sumbag ngayon, sunumbagay yan. Ang luba ka na, di? Di no, Namusil ra. Kusi ra sa una. Ah, kusi. ko. Lupig di ka na nay kay Kaya ako gabi luba na ko ko nay. na kusi ko ni ko maluba. Ang luba ko man taguan din ang Kusi ko mga. naman na sa tawa-tawa ron kusi dai mo ko ano. Di din mo sumbagag kuto-kuto. Di. Ako na kay sumbagan mo na kuto-kuto nay. Di man. Kapita nay pagutan to kanay bilib jud ko. Tusong ko na nang Kaya lima pagka 59 ka tuig sus Ginoo ko. Grabe dugasan na kaado di mo sa kad panagkasal jo. Pila mo ka kuan nay ahay mo nagpakasal nay gikan tinyo panaguyab kasal man mo dado no. Pila ka Panghatan ko September 2, panghatan ko Pero na. nagkauyab mo? Dugay-dugay po. Mo mga 5 ka buwan naman siguro. Dahil pagka 6 months di Manghatid mga taglubos siya gusto mo manghatid kay mga asawa na. Mo tong pagkahon maghatid nag parestorya doon. Anong October 27 nakasal dun mi. Grabe sara ka Nasunod. buwan. Sara ka September buwan. 2. Hatod. September, October 2 sa kabuan. October 27 mo ikasal. Di sumang panaka. Pag magkasal nindo nay wala ka giulit injo gidana kang tatay. Wow, ulit to suwa mo. Pag magkasal, Mga makasal na, alas 6 sa buntag kasal. Baklay nga to, sumon nga to. uli sa kas injo. Oh, dito Kano man sara yun. man kang tatay na da? Dito ka, baka palis. Pag humanas mga kahipo na. Humanag pa nga dito, mga tao humanag dito. Dito na kang tatay ni uli. Puti, pag ulis puti, di po ilang handa, daghan gyapon. Di po Na pag-ihan. naman kamoy bayadaan. Di ba, daan ni, nila mga materya. Kuya sa tayo kay gibadan daan si nanay. Pero, basag di isang bahay, at gyapon may mahigdas bahay nilas, tayo banoy. Kaya nako ang kapon Oo, to kadi sila ang sa uban. nahanad, na kumakatong bahay. Ato sa mahigdaan mi. Hanto diha rin may nabuwag sa nanganak, naku, diha ako nanganak sa bahay ni Katinita. Si Manang imong gianak. Abi ko bag pinamitan ras manang sa sapa. Abi ko so gani nagsinagupra. Tumuot na dito ko na nang hirap. Kasi na mahilog silin kay wala ko ba nang tisan mo ng dungko ko ida ko sa taglaran. Kaya ngin ko mo operahan ko dito sa Kay sarili. nauna agi mo ang hang Una ko ginunlan. Ginunlan. Tapos mga doktor. mutudjok pa man na. Diyan mga itong nakatabang na sinutilo. Natudjok ra. Kung natong nang gadyo ni doktor, pizza 20, September 20, bayad nga kas taglaran. Kaya ito kung ko panakon. Wa man naman po kumagananan ito da. Majugani na kay Diyan wala. pagkatinintiwan, ang anak mo sa kongilin. Ning tudjok pa to si Jack. Kay kani magong 7 to 8 months, di pa na mohalo na ng kuanda na placenta usahay mauna pa. Pero ang mga last few weeks ana og mutudjok pa na makatudjok pa jud na. Pero na iba di na motudjok mo na masi is jud. Kaluyan jud kas Ginoo. nga ora, man na bang rin panganak na. Kato siya nang saryo. Nay di na lang ko magdagsaging dugagon nay. Ano man? Kay bisag di na pun hama puan. Bago pa ganang tuba, dugay pa man ang makon. Hindi ang problema lagi kay jud hanap pong tijan mabikil. Malami man pero mabiklinan kanina lang may ako. Yung isa. Hindi, may gatong pasyum sa kalimutan, nagang cake. Pagkawas Ako ang ganyan sigla. pasyon dito nga tagak pud nay. Nadipi ka pasin. Daga nagbunga pud. Kana nangatagak managhapon Pink kung ilo pud pero wa pa ko naka-vlog sa Naninis ani nga mag-garden ni dito kayo kas assembly nga po mag-garden jud kuno kada bay. Manang nang ko nito mga patula kanang palit sa gamay nga na ba batong na ubos. Kay ang kanding li ka bumrahan na gino ko kanding. Oh, basig naay mo palit og kanding ni maluoy taon mo palita sa kanding ni nanay kay na problema sa naglugway. Dako na manguha na manungag man. Nay sungay wa. Nanay sungay. Na malagpot na mo dana. Nagang pagtas ng hapon sungag dyan dari. Ang sakit. Masamad ka wa? Wa rin masamad. Pero sakit kay.
Nakarsunis man guli man. Palita sa intanin dito pila pipilig dati mo kanding. Ay mas tiri utsuli ko na. Duha na, tulo. Duha. Palitan na Wala, ninyo. pare, Burus na masaya nagusan na. di pa. Nga duha ka? Burus na na. Wa pa puno burus. Kaya wa man. Palitan na ninyo. Biyo, kisay makapawa na kanding be. Kaya iluwis na na sige lugway. Iluwis mo pagkanding ug di lugway. Palitan na laman ninyo. Uli ira kay 8,000 mo kuno palit. Uli na lang mag 8. Dako naman na. Ginan siya na mo na. Oh, dako na maglaki, lang magpurma. Tarawa na ito yung picturean, di ba lamig laki. Sige, palitan Kung pa naman ko na, lamig pa dakoon kay dakoon, naglaki ba, hindi ba yung Bisaya? Kani ka mo din gatos ko ng tanong sa putong nagbajan man. Ano ka dakoon man na? Pero kanding ninong muding sa unang ragbaka. Sa elementary ba? Wala naman, lain na naman mga kantin. Labay gani bitus ato bitos kanan na dagkang kahoy bailan ng Markusa adto man pangbutang mag tus na ibasak badarebos jamo abot mas karsadas Na. malisang gadud kus kanding ar tagasag bungin morbaka kadak Ah, bunguton to. dagko kadto kana bang mga kanding nga mga hybrid Kana ano, luwa ibungot, pero dakoon po siya kandinga. kita man ko ato mora to guys atong vlog karon guys bye bye Bye-bye mga thank you for watching